Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa 10. Sa lain na usab kahigayon may dakong panon sa mga tao nga nagtatapok. Wala na sila'y pagkaon busa gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Naluoy ako ni ining mga tawhana kay tulo na karon ka adlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kun papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan kay ang uban kanila gikan raba sa layo. Nangutana kani ang iyang mga tinun-an. Asa man kita mukuha og pan aron ipakaon ni ining mga tawhana? Awaaw kining dapita. Pila ba ka buok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Humani ini gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an. May pipila usab sila kagagmayng isda. Gipanalanginan kini ni Jesus ug giapod-apod sa iyang mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Mga 4,000 silang tanan. 7 ka bukag ang salin nga nahipos sa mga tinun-an. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.